umaga mga kapuso, makauban nato ang usa ka social media content creator. Sagad sa iya mga content online mao ang paglakwat sa pagsuroy dili lang dinhi sa Mindanao apan sa tibuok Pilipinas. Gani aduna na kini 291,000 followers sa Facebook. Atong sayron ang iyang sinugdanan isip content creator. Dayon, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV Henry o mas nailhang si Certified Lakwatchero. Kumusta? Ay mo ang buntag. Nakakauna ba kag pamahaw? Hello, Ma'am Jandy. Good morning. Ug sa tanan nato mga kapuso diya, mayong buntag sa inyong tanan. Yes, Ma'am Jandy, nakakaon ako og pamahaw, no? So okay kaya atong kabuntagan karon. Alright, una sa tanan, pwede ba nimo ma-share kanamo, especially sa itong mga kapuso? Kung sa basagad ang imuhang content online, ilabi pa sa mga tao nga wala pa nakasubaybay sa imuha. Oo. So, first off, ang Certified Lakwatchero gyud is ako na ang kuan, positive side sa akong kinabuhi. So, enjoyment, ginapakita na ko diya ang ako mga ginabuhat sa akong kinabuhi in a positive way. So, nadiya ang pagsagol, ang pagmotor-motor, road trip, and travel. So, diya ginaka-focus gid sa travel nako. While gina-mix nako diya sa akong pagmotor-motor. Gamotor na gid ko, galaag na gid ko. So, nakaabot lang ko sa point na gusto na ako i-record ako mga laag para ma-share na ako sa uban pod, sa mga friends, siyempre sa mga followers pod, para makita nila ato ang mga experience kinabuhi. Kano sa ba ka nagsugod, Henry, o himo og content? So, nag-start gini siya, Ma'am Jandy, atong pandemic yun kay, di ba? Kabalatan tanan na pag-start sa pandemic, nag-lockdown, so nangita og alternative way na akong i-enjoy akong kaugalingon. So, mao to napadong ko diri nga magbuhat og videos, take og pictures. So, dito ginag-start tanan sa pandemic yun. Pabor pod sa ako ang side kay kani mo gud mga lugar is naay mga bukid. Pabor sa bukid, so naay mga extra activities dari nga akong mabuhat nga dili na ko kailangan magawas pa sa other places. So, mao tong nakabuhat gyud mo videos maski pag nara ko diri sa mua. Hilig ba gyud nimo ning paglaag-laag sukad pa gyud sa una, Henry? Yes, oo. Ma'am Jandy, laagan na ko sa una pa. So, yabot kay sa point gali nga masuko na gud akong mama kay na ako diri sa balay, so naanad na gid siya nga kalakwat siya na ko bisag asa daan. So before pa ako na mag-certified lakwatchero, laagan na gid ko daan. Sa una gakasab-an pa ko niya, pero karon kay nakita man niya nga naay padulngan pod ang akong ginabuhat. So nadawat na niya, na-accept na niya ron nga tingani na gid akong life. Unsa na ba ang mga lugar nga so far nga imuhang na suruyan? Siguro ako sa akong pagkalagan dagan ako natuan gyud all over Mindanao. Ang Mindanao ako pang natuyok many times na, then naka Luzon, Visayas na yapon ko. Pero dili pa tanan gid ako natuan na naka outside countries na yapon, pero kung top 5 lang atong storyahan, mapili na ako diri gid tanan sa Mindanao. Especially Bukidnon area, indot kayo. Sox region, isa sa mga top nga akong maingon nga laganan. Though ang Sox region is maingon sila nga delikado, pero kung ma-suggest ninyo, try nyo visit ang Sox. Nindot kayo Surigao, part, nindot kayo Davao, Mati, then Camiguin, that part. And syempre Cagayan de Oro, ako ang place. Mga ma-advise sila nga panlagan nila. Pero bisag asa na part sa Mindanao, nindot kayo. I-try nyo visit kung makaya nyo visitan. So ang akong mai-advise gid Ma'am Jandy nga ikasigarbo gid sa Region 10 is ang Daylayan Adventure Park kay naa na dito tanan, gusto mag family bonding, sa imong uyab, sa imong family, nindot gid siya nga area. Relaxing ang place, mga activities nila, sure gid ko nga mag-enjoy mo dito. So Daylayan Adventure Park is isa sa akong ma-suggest nga bisitahon ninyo diri sa Region 10. Alright, sa kadaghan sa imuhang naadtuan, Henry, no? Unsa ba imuhang top 5 or kining top places nga imuhang favorite ka naadtuan? Yes. Oo. Sa as certified lakwatchero, Ma'am Jandy, related ko sa travel and motorcycle. Akong pinaka-goal karon is to support the Department of Tourism Promotion Board and Philippine Motorcycle na i-promote ang tourism sa Philippines. Dili lang kay sa ato ang specific na nga lugar, but to promote the tourism around the Philippines. Kay sa ani nga pamaagi, dili ta makatabang sa atong government, pero makatabang ta sa locals nga naa specific anang lugar. Kay inig ang isa ka lugar ron mabisitahan, musikat,
dili lang kayo ang atong government ang makinabang ana apil ang locals sa mga tao nga nakapalibot dola ng lugar is makatabang ta para ma-improve nato ilang kinabuhi. Siyempre, Ma'am Jan Dino, lami kay sa feeling kay nakatabang ka sa ila, at the same time na na-share nimo sa imong fellow friends, sa imong followers, pero ang pinaka-nindot gidya kay nakita nimo nga na-improve ang life sa local nga Nadia. So thankful po guys sila sa imo ha. So pati ka, lami kay sa imong feeling gid. Lami kay kayo. Alright, mensahe ni mo, Henry, sa ato mga kapuso, especially itong nakatutok sa ato karon. So yes mga kapuso, again, I'm certified lakwachero. Please do support my Facebook page and other social media accounts. So ako maingon sa inyo, gawas sa inyong balay, explore and experience ang kanindot sa kinayahan. So pero at the same time, kung atong enjoy ang atong kinaiyahan, ato silang respetuhon o atong palanggaon atong kinaiyahan kay para in the near future atong next generation ila pa kining masaksihan kung ma-enjoy ang kanindot sa atong kinaiyahan. So enjoy life lang yun, diri ta permi sa positive side sa atong life. Set aside nato ang negativities kay mubo ra kay ang kinabuhi kung sayangon nato sa walay nungdan nga butang, no? So make the best of life. I'm certified lakachero and thank you kay GMA for having me. Dagang salamat, Henry, sa imuhang panahon ug amping kanunay.